Unsa naman sad ni? Oy, anong daghan man kay mo chat nako nya? Nay mo send og mga picture. Sindam tag picture ninyo nga. Wam ko mangayog picture ninyo. Nangay mo send, saan mo gipang send ninyo dia oy? O pata katarog muta ani ba? Sinda na tag mga picture-picture. Unsa man na oy, wa ko mangayog picture ninyo. Unsa pa nang ipang chat niyo diha nako nga ug sabot ah. Unsa naman taon mo oy? O pagkay tayo lamos oh. O pata ka wa pa ko kasuway bangon na ning wonder karon. Pagtanaw ko sa cellphone, grabe nag mga message. Napanisin og mga picture. Unsa naman taon mo oy? Wa ko mangay picture niya, wa ko mangay picture niya, wa sa ko mag ay, sula ba yan eh. Unsa man gikinanglan mi message ako bi. Katong mga kuan bi kanang ang importante lang bi. I-message ay kog sindig picture nga sana ay nga di man ko ma-in love. Bago pa kong mata di pa ko ma-in love uy. Maot kay ko nya inyo kog sindag picture, di ba bagay? Di mabagay gyud. Message lang bi kanang mga kinanglanon lang. Ayaw lang ng mga picture-picture nga makapa-in love. Di tang ko ma-in love uy. Nagaanon ko yung kape noon kana mga piko. Kape. Lang mga puto. Ganahan ako ayaw ko sindi ng mga picture nga mga sexy kayo. Di man ta madani ana oy kay di man ta hilig anang mga sexy. Di ko hilig anang mga sexy. Ganahan ako kanang normal ra ba. Kanang mga simple lang. Nga no, dili ayo kog tagain ng sexy kay wa man sa ko mangayon yung sexy ba. Ina no, message na ko bi kay mga unta nga na dili kayo taga sindan ta yung mga sa mga sexy oy. Maglagot ko ninyo ron Ipang ugbok ta mo ron. Aw. Basta raw mo sinsin ka ng mga sexy na. Ipang ugbok. Iugbok lagi. Na. Sindan ta ng mga sexy. Oy. Bunga pa ta himuta. Sindan sa ta ng mga sexy. Na. Bye. Na.